Karon atong bisitahon ng ilahang kwarto. Naa sila'y duha ka kwarto sa taas. Kwarto para sa bisita o kwarto po nila. Unahon na tong kwarto nila. Tara. Ayo, ay tao. Wow. Pasensya lang gyud kay kalat kaayo gyud. Diri ko natulog sa baba. Kay di ko ganahan na itapad igangan ko akong sister. Diri siya nagatulog sa ilahang katre. Napod sila aircon kay di man pud pwede nga dili mag-aircon diri kay astang kainit diri as ko ang taas. Grabe kainit. Di makaya sa electric fan. Tara. Wala pa kaya sila yung mga gamit-gamit diri ah. Simple lang. Simple lang balay. Mas maayo mong gunang simple no kay bahalag wa kay mga gamit at least na kay mapuy-an. Lamiin mo ang paminaw kay nindot man pud ang balay bahalag wala kayo gamit. Pero kumpleto naman pud halos silang gamit kanang mga murag mga design ba nga wala na designan ang ilang kwan. Okay raman pud siya. At least ako sugot ra ko bahalag. Simple lang nga balay basta na balay kay sukad pa ing taon pagkawala sa akong amahan. Wala jud mi nakapuyo og kanang balay nga balay gyud namo nga tarong kay nagbulag-bulag gyud mi akong manghod to adito sa Cotabato dati gipa-eskwela sa akong uncle din ako diri po ko sa Carmen sa akong mga side sa ako ang papa niya akong mama to ana pud sa iyang bana ning kuyog na pud siya siyang bana. Mao na siya nga dako jud ang pasalamat kung naa na kay balay nga bahalag simple lang. Hapon sila yung table studyhanan kung mag FB mura may lingaw pero katong wala na sukad na wala na tong wifi maglisod na kag signal diri kung data lang messenger lang ka makasulod pero di pa gani ka maka video call chat lang nya kani sulod na pud pa sa ilang kwarto sa bisita. Then wala pa gid siya na organize ang ilahang mga gamit kay wala pa sila kapalit og cabinet puhon pag maka-budget. Mga gamit sa kong manghod tong dati tong Air Force pa siya tong wala pa siya resign na yung mga dagkong bag yung sudlan na niya sa yung mga sanina sapatos sana. Ma-arrange na siya guys pag makapalit na puhon sila og kuan kay karong panahon na lisod pa man gud karon gud kay hay kabalo na mo pandemic lisod pa gyud siya makakuan mas unahon pa gyud nato ang mga ang pagkaon bago ang mga dili mga importanteng mga butang kay ang pagkaon importante gyud na kay kung di ta makakaon ay padulong gyud ta sa kabuang. Og mao lang to guys, ayaw mo kalimot sa akong channel, subscribe, then ayaw mo kalimot sa pag-click sa notification bell para updated mo perme sa akong mga videos nga i-upload. Thank you, bye-bye!